ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kaninyo. Padayon natong yampo nga mulambo unta ang pagtuong Kristohanon aron masulbad ang mga kagubot, mga gubat o mga kalisdanan sa kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makapalig-on sa ilang pagtuo ug maghatag og kalinaw sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga walay kinutuban among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo kanamo og patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadaig kanimo, pasaylua ang among mga sala og iuli kami nganha sa kinabuhi og ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Si Miriam ug si Aaron misulti batok kang Moises tungod sa babae nga taga-Kusi nga iyang gipangasawa. Sila miingon, si Moises ba lamang ang gipakigsultihan sa Ginoo? Wala ba usab siya makigsulti kanato? Ug nabati kini sa Ginoo. Si Moises maoy labig mapaubsanong tao dinhi sa kalibutan. Sa kalit lamang ang Ginoo miingon kang Moises, kang Aaron ug kang Miriam, gawas kamong tulo ngadto sa tulda nga tagbuanan. Ug migawas silang tulo. Ug mikunsad ang Ginoo diha sa panganod, ug mibarog diha sa pultahan sa tulda, ug gitawag si Aaron ug si Miriam, ug miduol sila. Ug ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo. Kun diha kaninyo may usa ka propeta, ako ang Ginoo mupakita kaniya pinaagi sa panan-awon, ug makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Walay labot niini ang akong alagad nga si Moises. Gipiyalan ko siya sa pagbantay sa tibuok kong katawhan. Mag-atubangay kami kun kami magsulti ug sa tataw gayud ug sa dili pinaagi sa mga pulong nga dili masabot. Ug nakakita siya sa akong dagway. Nganong wala kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises? Ug misilaog ang kasuko sa Ginoo batok kanila. Ug bibiya kanila ang Ginoo
ug sa pagkawala sa panganod sa ibabaw sa tulda, si Miriam gitakbuyan og sanla ug naputi siya daw yelo. Ug sa dihang mitan-aw si Aaron kang Miriam, nakita niya nga si Miriam nahimong sanlahon. Ug si Aaron miingon kang Moises, agalon ko, ayaw intawon kami siluti tungod sa binuang ug sa sala nga among nahimo. Ayaw himoa si Miriam nga sama sa usa ka patayng bata, kansang lawas hapit ng maut-ut sa paggula niini sa tiyan sa iyang inahan. Ug si Moises mituaw sa Ginoo, O Dios, ayuha intawon si Miriam, nangaliw po ako kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa nga akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Aron himuon kang matarong diha sa imong hukom, ug may katarungan ka sa imong pagsilot. Sa tinuoray diha sa kasaypanan natawo ako, ug diha sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, alleluia.
Ginoo, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw o iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Og sa pagkagabi na, si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, miingon sila, ug nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha, gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan og milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Hesus og miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw og midunggo sa Hinisaret og si Hesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang biste ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si Miriam nahimong sanlahon, ang asawa ni Aaron, ang igsuo ni Moises. Unya sa ato sang ebanghelyo, si Pedro ni unlod sa iyang paglakaw sa tubig, na unlod siya. Unsa may hinungdan aning duha ka sitwasyon nganong muramag gidimala sila tungod kay nawad-an sila sa pagtuos Ginoo. Si Moises mao'y representative sa Ginoo panahon sa mga Israelita o wa na'y pagtuo si Miriam o si Aaron. Ilan nang gi-question ang authority nga nadawat ni Moises gikas Ginoo. Ang sunod sad sa atong ebanghelyo, si Pedro nga nagtan-aw ni Hesus nga nahimong tao ug nahimong kauban nila, nawa pod ang iyang pagtuo. Atong ni unlod pod siya sa tubig. Lingya imong tupad ing na ligon pa na imong pagtuo. Mutan ako no, naligon di gay ka ligon, masanlahon ka o unlod yun. Unlod. Ako nituog yun ko nga kining mga assignment
isip pare pagbuot ginis Ginoo. Ana mao na karon kay katapusan naman din akong misa dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, isip parish priest. Katapusan sa din ako nga online mass nga niya dinhi sa ato San Vicente. Sugod ugma adto na sad ko mag-online mass dito sa tinga na to St. James the Great or Santiago de Compostela nga parish. Ito na sad ko dito. Ambot ka o tanawon pa to nato kaya ba mag-online dito? O kaya rin na. Ato mga IT may man kaya na. Karon dinhi murata og naipaglaong nga dali rata makasulbad og problema. Labi na kining bayronon, kaning 70 million. Dako jud ko untag tinguha nga anhilang ko dinhi. Kay mura bag kaya nato atubangon ang dagkong problema finansyal basta ni ata aning atong home court. Pero kay sugod karon mobalhin naman ko didto unsa may akong gituhuan nga kung ang Ginoo mao gyud akong sundon bisag asa masulbad ginang problema. Mao na siya nindot nga pagtuo. Nailingian sa dimong tupad na mo agree ka ni Padre Siano. Na mo agree ka. Nga kining slots nga atong gibaligya nga nagtuo ko nga anhi ra gini dinhi mahalin, posible sa ni nga mokusog ya pong halin bisag tuwa na didto sa Compostela. Ana. Ug unsa man ning pagtuong tinud-anay? Ang pagtuong tinud-anay kana bang ang atong pagsalig wa sa atong gahom kung dili naas gahom sa Ginoo. Mao ginay pagtuo. Ano bang ayaw salig sa imong katakos, salig sa katakos sa Ginoo. Kasagaran manggod nato sama ni Pedro, mananagat biyato siya, swimmer, nabuhi sa dagat. Mao na doon na siya katakos, na siya abilidad. Pero wa pa siya kasuway tingali nga naligo siya or nisaom siya sa dagat atong tubiga. Panahon sa murag unos kana bang kusog ang bawod ba, wa pa siya kasuway. Nya gipalakaw man siyang Hesus sa tubig. Si Hesus galakaw ra mas tubig bisag dagko kaing bawod. Imbis nga mutan-aw siyang Hesus, didto siya ni tan-aw sa mga bawod. Nya iyang gikomparar sa iyang katakos sa paglangoy. Nya tan-aw niya di gyud makaya. Mao tong nahadlok siya. Kay di man niya kaya. Kay kani magong atong gahom mga igsoon, minus ra kaayo ni og itandi sa mga problema sa kalibutan. Ang atong gahom ba? Gamay ra gyud kaayo kun itandi sa mga problema sa kalibutan. Kay kani magong problema sa kalibutan hinatag na si Yawa. Nya pirmi gina ang ihatag sa Yawa nga problema labaw gyud sa imong makaya. Naman tay panultiho no. Wa man gyud problema nga ihatag ang Ginoo nga di nato madaog, di ba? Ana man atong sinultihan. Di ko mutuwa na yun. Ngano man, dili man ang Ginoo mo naghatag natog problema. Ang tighatag natog problema ang Yawa. Ug ang ihatag sa Yawa natong problema di gyud kaya sa atong gahom. Tanawan ang problema sa managtiayon. Isangko ginas divorce, mo na tibuok kalibutan karon, divorce ang naguna. Di ba? Kaya di lagi kaya. Kaya ang Yawa may naghatag. Kanang problema sa pagkamabdos, kanang pagpanganak og bata. Ang ihatag is Yawa nga problema, grabe yun. O mo nang mo resulta is abortion. Ano ba? Di gid kaya. Kanasang problema sa mga kabalaka. Ang ihatag is Yawa nga kabalaka sobra ginas imong makaya. Una hikog yung uban or magdepresyon.
Nga naman day, kaya day sa akong gahom, kining 70 million karon nga dadoon akong utang ang tupadong sa Compostela, kaya na nako. Nga, lisod nga kong 70,000. Lisod magani kong 7,000. Kana na bang 70 million? Kadako ana, mamatay na lang siguro ko, di na makaya. Nya kung ako nang hunahunaon nga ako mo'y musulbad ana, unload ko di na ko ganahan magpare. Lagi. Ana. Unyag ipamugos gina nako nakayahon aduna gay mga among. Kay makigkuan naman ko, makigbangga naman ko. Tanawan ning ato mga tanaw tagkadiyot sa politika. Kanirong kagubot tali sa ato mga legislators batok sa Supreme Court. Sa una, Congress versus Senate. Karon Congress na versus Supreme Court. Nganong nainaanaam na sila? Na ay mga kuan hasta ganing Speaker of the House mag-file sila og motion for reconsideration adtong desisyon sa Supreme Court nga kuan unconstitutional ang impeachment nga ilang na file ngadto sa Senate. Nga ang Senate way jurisdiction niya nang maong impeachment pero pwedeng i-refile February 2026. Di sila kahuwat ana ang Congress nga mo refile sila nya moagi na sa proseso nga kaning giagrihan gitan-aw sa Supreme Court nga dili mo violate sa atong constitutional nga proseso. Ilag yung ipamugos nga kining ila karong impeachment maog yung kunoy i-deal sa Senate. Nya ang Senate sad ila na sa nang giuli before ang Supreme Court nga ni decision, ila sa nang giuli ngadto sa Congress kay ikuan ko nabi i-remand ko na kay mura mag unconstitutional, mura mag naay violation sa constitution, suko sad sila ato. Ang hawd kay karon sa atong nasod, ang hawd kayo dili na ang executive department. Kaya wa man magtingog-tingog ang executive department, ang presidente o ang mga kauban, wa magtingog-tingog. Murag daog kay sila, daog kaayo. Di pares una ba katong administrasyon ni Duterte. Na ini file of impeachment para sa Vice President ni Leni Robredo. Giing na din Duterte, di kong sugot anak. Gi-elect nas mga tao nya inyong i-impeach, kinsagod mo. Sagdilan na diha. Di ba? Hilom na yun. Karon, wa magtingog-tingog ang atong executive. Pagtingog sa Supreme Court nga pag-analyze sa kuan, ni sulti pa to si kanang speaker karon niingon pa ni sikat man aron social media iyang giingnan nga ang Supreme Court ay mo kumpiyansa ha kay pwede biasan mo i-impeach. Sikat kini ro lang impeachment murag ang hinagiban rong gigamit ba nga murag power sa legislative department ba kanang kuan kay sila kanang contempt o kanang impeachment o kanang pag-contempt kuan kay sila ana kanang sana hawd kay sila ana ron ang Congress karon pa ko nakaton sa ta di ba kamo karon pa ta kadungog nga portig yung isugas Congress hasta good Supreme Court di natuhuan basta magdesisyon ang Supreme Court nga dili igo sa ilang gusto di gid nila tuhuan ilang ipa-contempt ilang ipa-impeach hulga-hulgaon ba ana nganuman kay wa na mosalig kasagaran dinhi aning Congress akong tan-aw wa na mosalig sa gahom sa atong Philippine Constitution ang ilang gisaligan ang ilan ng gahom og nangaratol sila kay doon na sila'y nabuhat na questionable og di sila gustong questionon gamito nila ang ilang gahom murag problema man gid na porting dako ang problema sa Congress dako jud kayo asa ni speech nga privilege speech gahapon the other day ba to kadto si Congressman Ungab ato ning iampo sab siya grabe kayo siya hapit na rabasad ta mo approve
sa 2026 nga budget. Di unta nato kalimtan unsay nahitabo sa 2025 nga budget. Maotoy the most corrupt budget nga niagi aning atong chamber. Gipaagi ra nato, wa gid tay hearing, wa gid nato questionan. Trillions ang questionable. Sigig paningkamot og question aning 125 million nga questionable kuno nga kwarta nga gikuptan sa Office of the Vice President, pero gipasagdan lang ang trillions nga questionable amount sa ilang 2025 budget. Pag humagsulti, kuan pa kayo, tanaw man ko hangtod ending sa iyang to, kuan pa kay siya kanang empathic ay ana yo kay siya. Pag human niya sulti, wa gyud ni pakpak. Minaw man. Amot dia patoy ni pakpak. Mura magmingaw pag humagsulti, wa ba lang katogi sound sa social media. Dili pareha atong pagsulti ni President Bongbong Marcos ba nga niingon sa siyang sona, mahiya naman kayo. Pakpak rin sila, barog sila tanan, pakpak na kayo. Pero pag humagsulti adto, katoy dapat ikahihiya. Pasos, wa ni kuan, wa ni pakpak. Ngano man, against Manila. Against man. Mao na usahay, maglisod tag sulbad sa atong problema kay ang ato manggahom ang atong gustong gamiton, ang atong authority mo'y gusto natong sundon. Ako, nanghid ko ninyo dinhi nga mubiya nako niya unsay dangatan ako didto, panghiring-hiring lang niya mo ha. Niya nisalig man gyud ko nga kamong mga online parishioners o mga territorial parishioners ug wa gyud ko'y mahimo. Kining tanan natong nabuhat dinhi nga niabot og 436 million ang atong nadawat dinhing mga donations, nya niabot sa 506 million ang atong nagasto mo nang nay utang 70 million. Salig ko nga kining tanan kabubuton sa Ginoo pinaagi ninyo. Wa sa ko magdesisyon ani nga wa ko mo sanghid sa ato dinhing core group, ang Finance Council o Pastoral Council. Hinoon ako gyud mo desisyon. Uyon-uyon na sad sila nako. Pero amo sa nang gipamalandungan. Nya wa sad mi magdesisyon ani para lang makakwarta, kung dili nagdesisyon para mahanay ang ato dinhing kahimtang. Mo na musalig ko nga kung maminaw tas Ginoo, moingon ra jud ang Ginoo sa matag usa ninyo nga naminaw nako, palit og slot. Ana ra gyud na. Mo ra gyud na isultis Ginoo, palit og slot. Ningon ka pila man Lord? 100 lang. Kapila man ko mo palit? Kausalas usak semana. O ana. Ya, pila gud mo kabuka ron? Pila na may akong subscriber sa YouTube? Kaning Padriciano Obod, pila na subscriber na ko ron? 200. Pila na? 260 na gani 1,000. Ya, mas daghan pa man ang mo view kay mo subscribe. Di sa to pa i-times 2 lang na nato. Di ba na? 500 na nakapin ka subscribers. Nya kanang 500 kapin nga subscribers o viewers kamong naminaw ron o mo palit mo usa ka slot kada semana. Pila na lang roy atong slot nga kuwang 673,437 ka slots. 26,563 ang atong halin sa grace, katong God's reward and complete elation. Kung maminaw tang tanan sa Ginoo, di man agyud bugat ang kananaang 100 pesos kada semana. Ang 500 ka tawo mo palit og usa ka slot kada semana. Kanus aka ni mahurot ang 673,000. Nangamatay na mo. Di man mo mutingog. Sunod semana, hurot na ni siya. Di ba? Pero nganong di man yun mahurot?
Tungod kay musalig lagi ta sa atong gahom. Nya moingon dayta, di lang sa koy kay nakoy laing gamitan sa akong kwarta. Maunsa pala akong ipalit ugma. Maunsa mo pala. Uy, ikasunod si mana, maunsa pa lang ko. Daghang kay tag kabalaka. Motong niingon si Jesus ni Pedro, nganong nawad-an man kas pagtuo. Pagsakay nila sa sakayan, simple ra day kayo. Nawara ang hangin, nawara ang bawod. Simple ra gyud day kayo. Focus unsay gustos Ginoo. Ang tanan natong gusto tumanon sa nas Ginoo. Kalinaw raman di ay, kahusay raman di ay, maayong panglawas raman di ay, kanara di atong gusto, ay kasayon rana. Basta sunod las Ginoo. Mo nang ningon ta, seek first the kingdom of God. Sa tisumpay na. Sige, katong nakasumpay, manindog ta. Katong wa kasumpay, pag-research o sa mo. Mga igsoon, masaligon kita sa dakong gugma o gahom sa Dios alang kanato. Busa mo ingon kita, Ginoo luwasa kami. Ginoo luwasa kami. Nga ang simbahan sa Dios nga sa tataw nagkahiusa libot sa sumusunod ni San Pedro ug sa mga apostoles, magiyahan pinaagi sa gamhanang presensya sa Ginoo, taliwala sa mga krisis ug mga bagyo nga ilang masugatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga kadtong mga nasod nga nagkabahin tungod sa gubat ug sa mga panagsumpaki, makabaton og kalinaw o hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga sila nga sa walay tumong, naano diha sa nagpungasing mga balod sa kinabuhi, makakaplag diha kang Hesus ug malinawong dungguanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga masakiton makakitag kalipay ug kahupayan diha sa makaalim nga kaluoy ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. Nga ang mga matuuhong mitalinoana makakaplag sa langit nung pahulay dito sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo luwasa kami. O Ginoo, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, di man sa mugma sa gubaw sa tusa, kining pan o kining
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang alang sa atong puslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santosa kining mga gasa o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristong among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigong ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanod namo sa matagal lang, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mananaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ako ang kalawat kanimo, apang ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahalak ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon akong gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang lugma kong kapos ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa hugot nagatuo, nga ana ikaw sa sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, kadunggo ng imong pagtawag. Magampo kita, O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya mulihok rani kun motuo gitas Ginoo dili sa atong kaugalingon nga katakos. Salamat ninyo nga nagpadayon pagpamalit sa atong slot sa grace. Padayonon ni nato sa ako nang gikaingon, ato lang yung palitan og slot, usa ka slot, 100 pesos every day. Nya unsaon pagpalit, either anhi mo palit dinhi sa atong kanang manindag slot dinhi sa San Vicente Ferrer Parish, madomingo nagyapon ay mo tinda dire. Nya didto na sa Compostela sa opisina, or anhi sa atong mga bank accounts. Tan-awa lang ning atong bank accounts, atong GCash accounts sa pagkakaron available pang amo mga GCash accounts. Unya ipadala kwarta padala pwede po na siya. So salamat kayo ninyo ana. Nya padayon sad mo support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Obod sa ako nagikaingon kaganiha mga 260,000 na atong subscribers kanalay tan-awa aron makasiguro mong ako ginang channel. Nya view, like, share ug subscribe every day aron nga makahatag sa tag pagpalambo sa atong pagsangyaw sa atong mga misa ug mga homilya o makadawat sa tagamayng income para nato dinhi. So karong hapon alas 3 mag-atang ta dinhi sa atong bag-ong parish priest aron sa iyang pag-abot atong i-welcome
Unya ang ang iyang misa pagahimuon niya mga alas 4 sa hapon. Nya ako sad mga alas 5 sa hapon labing dugay mugikan sa Copado ngadto sa Compostela ug magmisa ko didto alas 6 sa gabi. Nya human ana tapos na ang lahat sa atin. No? Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon dahil sa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mong lawas ug dugo. Una kami